Ang tubag ni Pablo sa mga nagsupak kanya. Ikalawang Korinto Kapitulo 10 versikulo 1 hanggang 18. Aduna kuno kaninyo'y nag-ingon nga ako, si Pablo, talawan kon ana adiha kaninyo, apan kon wala gani diha, ug nagsulat lang, isog. Apan nang hangyo ako kaninyo uban sa kalumo nga sama kang Kristo, nga dili ninyo ako pugson sa pagpakita sa akong kaisog kon moabot na ako diha. Kay adunay mga tawo diha nga nag-ingon nga ang among pagkinabuhi sama ra kuno sa mga tawo dinhi sa kalibutan. Kon mao gihapon kana ang ilang ikasulti sa akong pag-abot diha, ipakita ko gayud ang akong kaisog kanila. Bisan tuod tawhanon kami, apan sa among pagpakigbisog sa mga nagsupak sa kamatuoran, wala kami nagsalig sa among kaugalingon nga kusog, kon dili sa gahom sa Dios nga mao ang among hinagiban. Mao kana ang among gigamit sa pagpildi sa sayop nga mga katarungan sa mga tawo nga mapahitason ug dili motuo sa mga gitudlo sa Dios. Among gipildi bisan ang sayop nila nga mga katarungan nga sama sa lig-on nga paril nga nagbabag kanila sa pagdawat sa kamatuoran. Gikabig namo ang ilang mga hunahuna sa pagtuman sa mga sugo ni Kristo. Karon, kon makita namo nga nagtuman na gayud kamo sa hingpit, ang wala nagtuman silutan namo. Hunahuna aninyo pag-ayo. Kon adunay nagtuo nga siya iya ni Kristo, angay niyang hunahonaon nga kami iya pod ni Kristo. Bisan murag sobra na ang akong pagpasigarbo bahin sa kagahom nga gihatag kanako sa Ginoo, wala ako maulaw, kay kini nga kagahom wala ko gamita aron sa pagdaot sa inyong pagtuo, kon dili sa pagpalig-on niini. Dili ko buot nga maghunahuna kamo nga gihulga ko kamo sa akong pagsulat kaninyo. Kay ang uban diha kaninyo nag-ingon nga isog lang ako kon sa sulat, apan ko nagatubang nagani huy ang ako ug walay bili ang akong mga gipanulti. Angay masayod ang mga nagsulti ni ana nga kon unsay among giingon sa sulat, maupod ka na ang among buhaton kon ana-ana kami diha. Dili kami mga has nga itandi o ipakasama ang among kaugalingon sa uban diha nga labihan ang pagdayeg sa ilang kaugalingon. Mga wala sila'y buot, kay nagpalabuanay sila ug na nagtandi ay sa ilang kaugalingon nga kaayo. Apan kami dili magpalabi sa pagpasigarbo, kon dili kutob lang sa buluhaton nga gihatag sa Dios kanamo, ug lakip niini ang among buluhaton diha kaninyo. Kon wala kami makaanha diha kaninyo, mahimo nilang ingnon nga sobra na ang among pagpasigarbo. Apan ang tinuod, kami ang una nga nakaanha diha nga nagdala sa maayong balita bahin kang Kristo. Busa dili sobra ang among pagpasigarbo, kay wala kami mangangkon ug magpasigarbo sa hinaguan sa uban. Masaligon kami nga samtang magdugang ang inyong pagtuo, mas daghan pagayod ang among mahimo diha kaninyo sumala sa gipabuhat sa Dios kanamo. Ug human diha sa inyo, madala pud dayon namo ang maayong balita ngadto sa uban nga mga lugar unahan sa inyo. Kay dili namo gusto nga ang kuno ng hinaguan sa uban ug unya ipasigarbo. Sama ba sa giingon sa kasulatan, kon adunay magpasigarbo siya sa gibuhat sa Ginoo. Kay ang Ginoo dili malipay sa tawo nga gadayeg sa iyang kaugalingon, kon dili sa tawo nga iyang gidayeg.